and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon mga kasama niya ang sumpay ni naghinapostong suwilanon, Mary Jane. Nothing more. Aran niya dad-adin si Jane? Sa pipila ka oras nga nagsige sila o biyahe. Dinhira di sila mo sangko. Shit. Shit. Kahot sa matugan. Anong kita niya dinhi ka na babayana? Anong si Jane ang iyang kita dinhi? Ako ang tato. Ako ang angayan ni mong dad-on dinhi, Cesar. Ako! Pagbayad ka ng babaeng maninintal. Patsyon ko siya. Lakip na ang tanang tao nga mamahimong babag sa atong guma, Cesar. Ipuson ko sila. Napausab ko na nga akong last will and testament sa akong abogado. Ibutang ko na nga akong mga assets ngadto kang Cesar. Kunon sa may mahitabo na ko. Ang akong anak na ang manununod dining tanan na akong mga katigayunan. Pisan naman lang ni ini. Kabayaran ko ang dako kung pagkuwang kanimo, Cesar. Pasaylo ako, anak. Kunasayod palang unta ko. Kunasayod palang ko. Dili ko katugutan nga may tabo kining tanan. Sima, ikaw ba ka na? Pasag din na lang ko dire. Paway na. Wala ko isugo pa nimo. Doon, paus to. Oh. Ikaw. Hain si Jane. Dili na kinahanglang itiyon mo ka ng imong pistola nga rin ako. Want some? Nagtiyo rin ko sa kong pistola ni mo. Huwag na ka ako kapas pagpaghagad na ko. Yan ang pino. Dugay ko na kinang buhat-buhaton ka ni mo, kriminal. Wa dinhi ang imong gipangita. Wa na ko'y kalabutan kung unsa may nahitabo niya. Pakyakon! Si Madeline! Hain si Madeline! Wa na usab siya dinhi uban ako. Sayon ra siyang nakaikyas-kikan dinhi. Wa ka ba makabantay? Sayon ka lang nga nakadayon nining ako mansyon. Kana tungod kay wa na ko'y mga goons dinhi. Wa ko na sila kinahanglan. I'm a changed man now. Demonyo nga sama ni mo! Dili na mausap pa! Kunon sa may nahimo na kung sa nimo, ipangayo ko sab ka na og pasaylo. But, believe me, wa dinhi uban ka na ko. Ang mga tao nga imong ipangita, ang mga katabang na lang ang akong kauban din Kung mao, wa na'y bisan usa sa imong mga sakop ang makapugong sa dugay ko ng buhat-buhaton kanimo ang pagligis mo sa akong inahan. Unsa? Wa ko mainumdum nga. Sa kadaghan sa imong nasadaan, wa ka na'y mahinumduman, demonyo!
Nalimot ka na mas babae nga imo lang gihit ang ran sa una. Nakita ka. Imo lang gitanaw gikan sa mong bintana ang akong inahan. Unya bibiya ka. Kung mihunong ka pa lang. Kung mitabang ka pa lang. Tigalig buhi paunta karon si mami. Katabangan ta ka. Nga makitaan si Madeline. Og nagtuo kang makapugong na sa kung buot buhaton ka nimo. Ha? Nasayod ko nga dili. But at least, let me help you, nanibahay na. Tungod ka na miligro-usap ang kinabuhi nila ni Josefa og Cesar karon nga nabalik na sila dinhi sa syudad. Hain ko. May kamot ka nagkakus akong hawak. Gikan sa akong luyo. Cesar. Nakatuhog ko. Ugwa man lang ko magkamatpon nga iyan akong nadain ng dapita. Kinahanglang makabiyak ko gikan din eh. Pahimuslan kong hingkayon nga nahinanok pa siya. Hinayon ko pagkuhang iyang kamot gikan sa akong hawak. Hindi lang unta siya makamata. Wa siya makamatpon. Pulihan ko ining unan. Aron mo iyang makakus. Mubiyak na ko gikan din eh. Ni araday ko niya dada sa ilang Pinoy-anan. Pero kadugay namang may biyahe ka kaniya. Hangtod nga nakatuog na lang ko. Doon ako sa pultahan. Magawas na ko. Cesar, please. Please what? Oh, Madeline? Hinaya lang ang imong pabalian. Madeline? I told you not to touch my Cesar. Apan sobra pa sa paghikap ang imong kipuhan. Madeline? Madeline what? Scared? Angan lang. Kay ni ako arong pagbawi sa kung unsa may ako. Shit! Kadali ni mo nakatabon sa imong kamot, sa imong naong. Madeline, please! Ang imong tingog, kinaya. Pagkamata na ako, Cesar. My baby is in the air. Madeline! Madeline! Sige kag atras. O karon, nasandig ka na sa bongbong. Wa ka na ka-atrasan pa. Ayaw! Ayaw! Shit. You look so funny when you're scared. Okay, sige. Magduwa ta. Sama sa tong giduwa sa una dito sa party. Huh? Winner takes all is the game nga imong giunan, di ba? Okay. Magduwa ta ato pag-usap. But this time, ako na ang magbuot kung unsay atong dumaon. Winner takes all. Si Jane. Shit. Wala siya din sa akong tupad. Jane? Ano siya ron? Jane? Jane? Shit. Pero katog man ko samtang matupad siya sa pagkita. Shit. Oh, si nanay. O siya nahitabo. Day? Day? Day, ang siya nahitabo. Kasi nagbuhatin mo na ini. Day? Nana, nagkuha ko ng gisap kong siyang baba. Anak, si Madeline, di asya. Si Jane, yakaw nanay. Kinuo ko tabangin eh. Walang utay dugoong bahita mo. Buhi ko! I'm almost done. Buhi ko! Ayaw kong ihigot din sa hood ng atubangan sa sakyanan. Saba! Buhi ko!
tiil o kamot diya sa hood. Oh, damn it, girl. Bagay kay nimo. Oh, may imagine ako ang imong itsura kung palargahon na unya. Naku, ang akong sakinan. Ayaw! Iduhagan mo lang yun ang imong sana ko, Madalyn! What? Ako pa'y sadaan? Ako nga imong giilugan? Wa ko'y giilogi ka nimo! Inyong sinabutan ang pagpaduol ni Cesar na ako aron sa ingon! Inyong mailog ang among yuta ni Lolo! Mga agap mo! Inyong ipatay si Lolo! Ug buot pa ko nimong patyon sa kaduhang higayon! Oh, shit. No way! Mary? Oh, shit! Damn it! Ikaw? Ikaw, Kitty ay? So, wa masayop sa Cesar sa iyang pagtuo nga ikaw ka na? Shit, ha? Okay! You came from death just to be dead. Oh, mas bisapot pa hinoon ang akong kahigarness nga mawa ka sa kumpanan. Oh! Salbahis ka! I know! Thank you! Madalyn! Oh, baby! Cesar! Cesar, tabangin mo! Madalyn! Ayaw ko sampit sa iyang pangan. Ako lang ang may katugod ng mulitok sa iyang pangan. Madalyn, please! Kulungan na kini! No!